Ako si Don Budlot, ang politikong kurakot. Ako si Don Budlot, midato sa pagpangurakot. Ayaw mo kalimot sa eleksyon nga umaabot. Dali rakong doolon, apan lisod pangitaon, kwarta ninyo akong magikon. Karon milyonaryo na. Naglangoy sa kwarta, 3-4-5 ang asawa. Kamong mga naminaw, nagsiga ang kalimutaw, itsahanan og bahaw. Mga tinderos sa bililhon nga boto, ayaw na mo og reklamo, kay mauni ang inyong gusto. Inyo ning desisyon nga ako magpadayon, aron kamo magkabaton og graft and corruption. Pasensya, naong lang gyud ko og kwarta. Pasensya, puro lang ko istorya. Tungod kay wala na ko'y konsensya. Kamo mao'y nag-unag naong og kwarta. Kamong nagkamang sa kawadon, wala na mo'y paglaom. Kay daghan mang abusado sa posisyon. Tinud-anay ang akong isaysay, makabaton lang mo og kalipay. Kung dili na ko mapili karong piniliay. Karon di anak ko sa ospital, di na matabang og tambal. 50-50, nagtinga, nagantos sa gabal. Mga pariho nga sama kanako, mga kurakot sa gobyerno o nalangkos sa imperno, kita-kita lang ta dito. Kay inyo ning desisyon nga ang buhis kawaton, busa ko karon, nagkanser og ingrom.